Maayong adlaw mga kapatid, Diway Abbas di para sa News 5 Bisaya. Giingon sa controversial nga kontratista nga si Sara Diskaya karong Biyernes sa November 14 nga padayon ng ilang kooperasyon sa mga otoridad nga nag-imbestigar sa giingong korupsyon sa mga flood control project. Sa pagdungog sa Senate Blue Ribbon Committee, misulti si Diskaya nga andam na ang mga affidavit nga gipangayo kanila apan giingnan sila nga kinahanglan una silang mo restitute bisan walay klarong kantidad nga gisulti kung pila ang ibalik. Gipasabot usab ni Diskaya nga ilang gisumite sa mga investigador ang ledger ni kanhing Public Works Undersecretary Roberto Bernardo sa samang adlaw nga ila kining nakuha apan gisulti sa ulahi nga magpadayon ang kaso bisan wala ang maong dokumento. Mato ni Diskaya ilang gisunod ang tanang instruction ug proseso sa investigasyon ug andam silang motubag sa bisan unsang ipangayo sa mga awtoridad. Giawhag usab sa mga senador nga sila Ping Lacson ug Risa Hontiveros ang magtiayong Diskaya nga makigkoordinar diretso sa Department of Justice ug magsumite og dugang dokumento lakip ang project records sa ilang construction companies gikan 2016 hangtod 2022. Kini sa mga tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tang tanan.